Welcome to beautiful people, welcome to Dave and Love. So for today's video, we are going to Ninh, Binh, Vietnam. Yes. So di na tadaghang chika kay mag-andam sa miso. See you there. One eternity later. Welcome to Dave. Love. Gladys. one. Karoon ako kariya. Welcome to Bird Park. Hey! May po sa QR. Pwede na kanala. Hello. Welcome mga- to Bird Park. So we're expecting Mga fresh oy. Fresh pa sa buko juice. Nami guess. Gladys ang Gladys. Dapat ikaw nag-orange. Ay, mau din na yung boating nila. yes. Mama. Hindi naman ka na matuwan. Ay, na sila live. Mayaman man mo. Sarang he. Ay, dara lakad din doon sa kuan oy. Alawa siya sa kayo, pwede naman yun. So, kumari ka diri mura siya buhol. Kung na diri mura kag nas Palawan. Nadari mo na kag nasa university. Hindi na po do. Nadari na po dahil. So now we are currently in Bird Street. Bird Street. Park. Bird Street. Okay, Ay, la ninduta di dira no. sa Bird Park. So we are in Bird Street. English Ay. Gata. Ay, kanindot ba dayo? Global, Daghan ni taga global diri, wa mo lagi. Wala man lang invite. Wa mo nang invite. Pupuri kay may kay sila kay nag-car, kami kay naglakaw-lakaw. Yes, Lakaw is real. Ay, dili pa ka ba dito? Ano sa may makakita ako na? Picture na dira tagan. Bitaw, so, Sakay na lang sa ta. sumusakay sa miog. Musakay sa miog, yat. Bangka. Yat, Social. Musakay may bangka. After pila ka tuig karon pag may nakalaag. Ay dara dara ulan na ay siya sa para kuwan, di no? makasulod kinahanglan ang QR code. Yes, QR code is here. Yes, QR code. How much is this? How much is this, Bobs? Here, so Only 150,000 dong. 150, so probably 300 pesos. 300 pesos. Mm-mm. Kuha ito sa kaya package ani Curbs? Kuha na siya, bangka, cake, and why food na? Balon sila yung tara dili aware. So we are about to Get inside. here. We're about to go see Ate Girl. Wow, so very nice here. Look at, look around. Bangka. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. La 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 la. So, alam magbangga tong bangka. Ay, guys. Hello, nice curves. Underground river. Happy. Hello. Hello. Say hi to our vlog. Hello, say. Hello, yay. Hello, very nice. Look at that.
Okay, para makita mo sa vlog. Hi! We are from the Grabe lang din work ko ng ano. So, meet Gladys and Gladys! Gladys Dumo. So we are about to go inside sa ilang underground. Nya wala man may flashlight, unsaon man eh. Sigaw ng mata. Okay. Hello. So, nagsakay mi karon sa yacht. Ay, Yacht. Kinsa nung flash ay si? Ayan. Ay! Ansa man? Flashlight. Okay. Flashlight. Nadalan! Kano raw? Aga raw na ni doon, agad iwan na. Ngigit siya. Taas na siya. Ano mga lang? Hindi gusto ko padulong sa Ho Chi Minh. So naa namin sa sulod sa underground. Sulod sa underground. Naa namin sa ilawom sa underground. So, yun ani ang... So unsa may makitaan? So amo orang now. Yeah, beautiful. It's really Vietnam is beautiful. Ano kasi mga rock formation. Mura siyang ice crystallized nga turba-turba. Grabe yung ano. Grabe ang knowledge, sure ba, sure ba? Nindot kayo. Dalawang church. Mas mawal pa ni Philippines. Where's the Buddha? Buddha is there? Asa man? Ada, pero wala una ko. Ano kayo na? Ugan akong ilo. Where's the chicken? Ay, oh, tara, chicken. Tara. Ay, chicken. Ay, bede mo? Ay, kana? Question man no? Ah, tara, oh. Close up in you. Grabe nag-squad. How many years you've been doing this like this? Di na kasabot Ah, ko okay. sa buto. Ayaw po ka-stress. Ay, sorry. Is there bat or bird? Bird there? Try, bird. Team. Ha? Unsay glad? Unsay Konchim from Upper. At least ka-speak siya, no? Sa kadugan na po, naka-learn na din siya. Yeah, we're clear now. I can see you. You see me? Yes! Yay! Wala ka, sorry. Ang mga itong mga bata ba? You say hi Philippines. Hi Philippines. Hello. Xin chào, right? Xin chào. Yeah. Sige. Yeah, xin chào Philippines. One, two, three. Come on, one. Right? Come on, one. Pinilo ko, nagilo ang pahoy. Come on. Marang nagilo ang pahoy. Come on, one. Come on. Come on, baby, come on. Come on, Bavanas. Everybody, let's go. Come on, let's get do it. That we can do it. Ano sa upper bus Pero mga alas dito? 5 ko doon sila mamalik sa ilang kuan. Malay? Laagan. Agad sa ilang kuan na. Kapag sa mag 8 hours kuan daw siya. Duty. Game na? Game na. Papasok guys. our next stop. Next destination. First pa. Ay, padung sa. Kapay ang restaurant naman yun. Ala ka. Uy, na si Koya. Nag-orange na si Koya. Pwede pa na. Papadulog. Na-intimidate. Naman yung mga tao, nagtalimod na rin para gano'n ako. Lagi. Idaan mo pa. Ay, biking. So what can you say about the place? Ang sarap mag-unwind and iwas stress muna tayo sa trabaho. Yes. Bakasyon muna. Yeah, Tagalog ka na pala, Day. Second time yata nga nagkakuan og cave in Camotes Island in Cebu. So I it's haven't actually a been there. man-made cave nga kuan. So nindot pod inato gyapon buknaw pero this is the first time nga dako siya nga cave. Kani ka feeling na mo agi pero dili sila kaagi kay da sila Gladys.
So here, and taramong friends, mga pretty. So dugay na kami wala ka vlog. Yes, because Because of the busy busy kaayo schedule mi and and- adjustments. And happy kay holiday karon sa Vietnam. Yes, so makakuan ra gyud mi, makalaglag. Charot. Okay, what can you say about the Buddha cave? It's nice. Okay, so It's nice. ako maingon sa Buddha cave is ngit-ngit siya. So murag ngato ka ngit-ngit ug wala ka. Bahala nagngit-ngit basta naa ka. Actually, dako kayo ang Kubustos. diba? Sige, ako ba? Hulog ka ha? Piday, mahulog ka. Okay. Oh. Laban para sa picture. One, two. So mo ni ang behind the scenes sa ilahang pag-picture. Oh, di ba? Laban. Another boating. Enter na niya. Ở dưới mẹ kìa có cái tổ hay là cái hòn đá là cái gốc cây. Tổ đây, tổ của nó. To chứ mà con gì. Nice. Kasi sila nga Nó đang coi con nó đấy. Chứ còn giờ này làm gì nó đứng im đây. Đi ơi. Nếu mà không đúng cái mùa đẻ là giờ này nó không ở đây đúng không? So, muna ni among last destination. And look at my boyfriend. Nag-tired na si Dave. And my two friends, kay active pa kaayo. So, kaon time. Kaon time. Yay! Yes, mga namin Most pizza. awaited time. Sige, mag-picture sa ta. So, we just got home. I Yes. hope you enjoy. And see you on our next vlog. Yes. So, don't forget to Like, share, and and subscribe. subscribe. También.